Mitingog na si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte kalabot sa kung anong dugay ang pag-issue og business ug building permit sa syudad. Giklaro sab sa mayor nganong talag sa rakining makit-an sa media. Ani report ni Argil Relator. Atubangan sa mga opisyal sa Davao City LGU, business sector ug katawhang Davaoenyo, miluwat og pahayag si Davao City Mayor Sebastian Duterte. Labot matud pa sa iyang mga nadungog nga reklamo nga dunay kalabutan sa dugay nga pagproseso sa building ug business permit. Gusto nako mahibaw mo, ginaprotektahan lang yun nato. Nako atong lugar. Anang baka maunang ginakahadlukan nako. Kaya maunta, pag mo baka, tanawa tong mga tao, pareha ato, ang balay, sa ubos lang, dili dos andanas, walay kasakaan. Dili lalim. Buot sa mayor nga muhimo og lakang nga dili mo resulta sa kadaot sa syudad ug kamahayan matud pa inig abot sa panahon. Bilang mayor ninyo, protektahan ang interest sa kadaghanan. Tanawa na mga natural disaster kanang mga iyon na apektado ta ana karon. Mauna diha ra ko kung asa dagan apektado didto ra ko. Gipaklaro sab ni Mayor Baste kung anong dili siya sagad makita sa media. Bago pa ko nitong dire, di gyud ko ganahan. Kana bitong makit-an ko nimo, maghatag-hatag og bugas kay naay nasunugan, maghatag-hatag og ingonani kay nay bahaan nya picturean i-post nako. Di gyud nako na batasan. Mauna pag naay mga ingon-ana ang ginapalihok nato ang gobyerno para muhatod kung unsay kahinanglan sa tao na ang CSWDO para ana. Gidugang sa mayor nga mamahimong ipaabot kaniya ang mga kalisod nga nasinati sa mga Davaoenyo ug andam siya nga mutabang sa iyang kapasidad isip local chief executive. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.